Mas gipalapdan pa sa Comelec ang ilang voters registration alang sa eleksyon sa sunod tuig. Karong adlaw laing universidad ang bisita sa Comelec. Personnel sa Universidad sa Mandawi Reclamation Area na hatagan o kahigayonan ng mga estudyante nga mapasabot kabahin sa election process ug mga balaod. May registration sa gihimo sa mga gustong mobotar alang sa sunod eleksyon. Bisan kon sa Mandawi, gihimo ang kalihukan ang mga nakaparehistro mamahimong bisan taga laing lugar o dili kinahanglang mo transfer o bus kini sa Register Anywhere program. Programa sa Comelec aron mas mapaduol sa katawhan o di maglisod ang gustong magparehistro. In succeeding months, so naapod na ipahigayon na mall registration and apil na po ng RAP and in barangay centers or barangay public court, even in commercial establishments. So basically, dili lang din ma-confine atong registration sa opisina, but we go out to reach out for the potential registrants.